Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasag kani. Hining santos nga misa atong ihalad para sa petisyon sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dakuuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit, ukadain sayang mga tao di sa luta. Dinunis langit ng hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Kristo, buntong anak sa mahal. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuusamahan, dawada nga mong pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Ubas sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na mahal. Amen, amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Mag-ampo kita.
Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak. Bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaobsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, sa Exodo. Gihimo ni Moises og ni Aaron kining tanang milagro sa atubangan sa hari. Apan gipatig-a gihapon siya sa Ginoo ug wala niya tuguti ang mga Israelita pagbiya sa iyang nasod. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulog adlaw ni ining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya. Usa ka mananap matag panimalay. Kung makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan. Mag-agad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap walay daot. Laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamog karnero o kanding. Lami nga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabi. Unya magkuha sila dugo ug ipahi diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabhiuna aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ayaw pagkaon sa bisan unsa niini nga hilaw o sinabaw. Asla gayud ang tibuok mananap uban sa ulo, sa tiil o sa mga sulod sa ginhawaan niini. Kan-an ninyo kini ug ayaw pakabuntagi bisag jutay niini. Kun may masalin sunuga kini. Ingnan ninyo niini pagkaon, magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod o dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabhiuna suroyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tao ug sa mga panganay lalaki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, og walay kadaot nga moabot kaninyo, inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa mahimong halandumon alang kaninyo. Sa uluga ninyo kini og sa tanan ninyong kaliwatan ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan,
ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tingnan ko ang kupa sa kaluwasan, pagsangpitan ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo, sa tanan nga mga kayuhan ngayang nahimo kanako. Himnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kupa sa kaluwasan, pagsangpitan ko ang ngalan sa Ginoo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang butang mga sulugon. Imo ako nga sulugon, ang anak si mong alagad nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Ang kupa sa kaluwasan, pagsangpitan ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo akong ihalat ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaat ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagatarong kaluwasan, dalay siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Hanasam kanimo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayon ikaw o Ginoo. Usa niya na kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ug iyang mga tinun-an gigutom, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo, ug nangukit niini. Sa pagkita niini sa mga Pariseo, mingon sila kang Jesus, "Tan-awara, supak sa atong balaod nga ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya o ang iyang mga kauban? Miadto siya sa balay sa Dios o mikaon siya o ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supag sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan. Kaya ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlawng igpapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila makasala. Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa
kay sa templo. Kun kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan ning bahina sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap kun dili kaluoy. Dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga walay sala. Kaya ang anak sa tao mao ang magbubuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Atong i-greet ang atong kauban sa tuo ug sa wala ug maayong buntag. Bisan og uwanon kining ato ang adlaw, pasalamat na sa Ginoo tungod kay anindot ang ato ang paminaw kay nabati nato ang hangin na nagpagaan sa ato ang paminaw ning adlaw sa ato ang pagdebosyon kang Senyor Santo Niño. Mga igsoon, mamalandong kita sa ato ang Ebanghelyo karon gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Atong nadunggan nga milabay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa usa ka uma sa trigo sa adlaw nga igpapahulay. Nagkuha sila mga lugas nga gikaon tungod kay gigutom man sila. Ug atong nadunggan usab nga gipasanginlan sila sa mga Pariseyo nga nakalapas sa balaod sa adlawng igpapahulay. Unsa man ang tubag ni Jesus? Mitubag si Jesus bahin sa importansya, mga igsuon, sa kaluoy. Sa kaluoy. Tungod kay ang iyang mga kauban gigutuman. Kaluoy kaysa ritual sa balaod. Giila sa atong Ginoo nga importante gayod ang pagka maluluyon. Maluluyon ka ba? Basic question, maluluyon ka ba? O tiga ang kasing-kasing? Mingon baya ang Ginoo, harden not your hearts. If you hear the word of the Lord, harden not your hearts. Dili patigahon ang kasing-kasing, kundi importante nga kita maluluyon. Dayon gipahayag ni Jesus nga siya mao ang Ginoo sa atong kinabuhi sa adlawng igpapahulay. Kining pulong nagpakita sa iyang balaan nga gahom ug awtoridad ibabaw sa balaod. Basic questions, mga igsoon, kung tinuod ba gayod ang atong giingon nga maluluyon kita, nakoy mga pangutana. Atong pangutanon ang atong kaugalingon kung unsa ba gyud kita ka maluluyon. Una, andam ba kita nga mutabang o muhatag ug pagkaon sa taong gigutom? Mainom sa taong giuhaw? Andam ba kita nga mutabang nga mo asister sa taong nasakit? Andam ba kita? Ato ba kining gibuhat? O ato lamang sila nga gipasagdan? Ikaduha, magpahulam ba kita og kwarta sa taong muduol kanato nga nasayod kita nga naglisod gid sa kinabuhi ug para makalabang ni ining iyang kalisdanan, wala siya lain nga madunggaan kundi kita? O ato lamang siyang giingnan nga wala, bisag naa ug atong gipasagdan? Ikatulo, muhatag ba kita og panahon, atong panahon, para makigstorya
para maminaw sa taong anaa sa spiritual, emotional or psychological crisis. Aron nga makahatag kita o mga pulong sa paglaom o makapaminaw ani niya aron nga mahupay ang iyahang gibati sa iyang kasing-kasing. O tingali ato lamang gipasagdan o wala kita nagtagad. Karon atong pangutanong ato ang kagalingon. Maluluyon ka ba? Maluluyon ba ang imong kasing-kasing? Kita'y makatubag niya na, mga igsoon. Mga igsoon, mao kini ang mga sitwasyon nga konkreto o daghan pagayod ang atong masinati, hain pwede natong mapaambit ang pagka-maluluyon sa atong kasing-kasing. Nga unta, magpatigbabaw kaysa balaod nga gusto nato nga implementar sa ato ang kaugalingon ug sa atong igsuon. Ang pagkamaluluyon mao ang ekspresyon sa gugma. Ang pagkamaluluyon nagpadayag sa mahigugmaong kasing-kasing sa Dios. Ang pagkamaluluyon ang pagpakita sa pagigugma nga walay kondisyon ug nagtinguha sa kaayuhan ug kaluwasan sa atong igsuon ug sa atong silingan ug isig katawo. Miingon si Jesus, gitinguha ko ang kaluoy. Gitinguha ko ang kaluoy sa iyang kinabuhi ug iya kining gipaambit para kanatong tanan nga unta ato usab kini nga tinguhaon sa atong kinabuhi. I desire mercy for you and for your neighbor. Ang kaluoy, mga igsuon, mauda ay kini ang nagbungkag sa babag nga atong gibutang sa ato ang relasyon sa atong igsuon o isig kaingon. Ang kaluoy mao ang mag-ayo sa samad ug magpasiguli sa mga relasyon tungod kay ang kasing-kasing nga maayo ug malumo or a kind and a compassionate heart mauman ang gipakita nato sa atong kinabuhi. We are driven by kindness and by compassion in our life. Pinagi sa mga buhat sa kaluoy, ang Kristiyano di ay nagsubay kang Kristo ug nagpamatuod gayod nga nagpuyo kita sa iyahang presensya. Mao kini ang bunga sa atong pag-ampo. Kay nabag-o ang atong kinabuhi ug ang kinabuhi sa atong isig kaingon, sa atong igsuon, sa atong kapamilya. Pinaagi sa pagkamaluluyon, nabati nato ang buhi nga presensya sa Dios ug buhi siya ni ining kalibutan. Sa katapusan, mga igsuon, niining atong kinabuhi, pangutanon kita sa atong Ginoo kung ang atong kasing-kasing maluluyon, mahigugmaon, nagpakita o nagpabati sa gugma nga mao ang balaod sa atong Ginoo. Paghigugma kaniya sa kitibuk-an natong kinabuhi, kalag, o paghigugma sa atong igsuon, sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. Sa pagpadayon ni ining ebanghelyo nga natong nadunggan, kung maabot kita sa Mateo 25, dapit sa katapusan ni ining ebanghelyo nga atong nadunggan, si Jesus ang hari sa atong kinabuhi, muingon, anig kahuman niya pagbutang sa karnero sa iyahang tuo, pasabot nga ang mga taong maghari kauban kaniya sa iyang gingharian, ug ang mga ugilahi nga mga karnero nga naa sa iyang wala, kini mao ang mga tao nga wa nagpuyo sa gugma ug sa kaluoy sa ilang kinabuhi. There will be a separation at the end of our life, at the end of the days. Atong nadunggan sa ebanghelyo. O ang hari magaingon sa mga anaa sa iyang tuo, umari kamo,
Mga gipanalanginan sa akong amahan, dawata ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad sa paghimo sa kalibutan. Kay gigutom ako, ug ang inyong gihatagan ako og pagkaon. Giuhaw ako, ug inyong gihatagan ko og mainom. Wala ako'y bisti, ug inyo akong gisuluban. Nagmasakiton ako, ug inyo akong giatiman. Napriso ako, ug inyo akong giadtuan. Kining ako, mao ang atong Ginoo, nga nagsulob ni ining lawas sa tao, ug siya anaa sa mga masakiton, sa mga gigutom, sa mga nanginahanglan sa atong presensya. Gugma ug kaluoy. Hinaut unta, mahigsuon, nga magpuyo kita nganha sa gugma ug kaluoy sa Dios. Karon ug sa kitibuk-an natong kinabuhi. Dili nato tig-ahon ang atong kasing-kasing. Hinaut unta nga ang gugma ug kaluoy sa Dios maghari ni ining atong kinabuhi, ni ining atong kasing-kasing. Amen. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Palihog manindog. Magampo kita nga uban kang Kristo, simbaho nato ang atong amahan nga anaa sa langit. Magampo kita, maluluyong amahan, panalangini kami. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga ang mga Kristohanon sa tanang dapit, sa kinasing-kasing, mamuhat sa unsay angayng buhaton, isip mga anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga ang mga kanasuran sa kalibutan, makakaton pagtahod o pagtabang sa usag-usa, binasi sa hustisya ug sa panaghiusa. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga dinasig sa kaluoy ni Kristo, dili unta kita maghukom kanila nga nagmasalaypon hinuon, tagaan silag kahigayunan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton og sila nga nanag-antos, makakaplag og tabang gikan sa mga tao nga may gahom ug mga pamaagi sa pagpagaan sa ilang mga palasunon. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa relihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makakaplag na karon ug kapahulayan uban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, panalangini kami. Ginoong Dios, wala ikaw nangayo ug bisan unsang sakripisyo gawas lamang sa may tinud-anong paghinulsol masalig-ong pagtuo, maalagarong pagigugma ug dinha sa pagkamaluluyon. Ihatag kanamo ang kalig-on ug pabilin uban kanamo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamut alang sa pagdahi paghimaya siyang ngalan, alang sa pagkakapaslanas tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing,
ug sa buhi nga pagtuo. Nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka namo. Himuang nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga naha kanimo sa langit. Sa hingpit, kini among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasang galing. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amang ibayong gato sa gini. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa kitangalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa nadasig kami sa pagigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo, puno ang langit o gila sa imong himaya, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanay sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan na alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og mingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasaputan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naday, si Kristo nabaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip mga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa,
ni Jose among arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kanimo Ginoo nga imo kaming luwasan sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa laog may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo Maria nagkamang himaya hangtod sa kahangtulan. Ginoong Jesucristo nagingka sa imong apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usay ikaw, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Maana sa kanimo. Maigsoon ipakita ta ang panag-ambit o panag-igsoonay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ka angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ang Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño ang gianak ni Maria nga Berhen, mangitaw ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga nagapahimuot kami kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiling banong pangaliya, ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo,
nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo, aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuuran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Dinha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghiskot sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mamidantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kapanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuluy kami hinigugmang Santo Niño sa kawalay bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami, kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Kun ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang mga tabang kanamo. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Kung kami bation sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukkamod ug sa tanan namong kaalaot. Magampo kita, o Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagday kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo,
O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga among mga pag-ampo, pakatandog unta sa imong malumong nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata. Pamatia nga mo mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magday kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kani. Iduko ang inyong mga ulo atong pangayoon ang panalangin sa Dios ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, mukun sa donta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Lakat kamo sa kalinaw aron pagigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!